niya muyak diriro kay bubuan mo tubig init. Kita sa akong ginoo mo, dako kaya ako masulo. Umulo ka pati nagkadakuha. Sus ana na. Ah! Yato sa kubayad sa tubig ka. Bayad sa tubig. Unya, pagpayad og red horse ha. Kaya wala tayo red horse. So, wala namang red horse. Domingo biyarong dagan mag-inom ron. Hinda biyata. Malimot ka niya. Bayad sa dito daan ng tubig. Di ko kadaog ana mo. Ay kuha ako dito. O, kuhaon ta ka dito. Nya. Kaya na ako'y paabuton ron. Sigdugay na sa kika, maabot ang date na sagka. Na ako'y paabuton. Kaya naguba ato ang washing. Naguba niya. Ako'y paabuton kay Sige, Mayo. sige. Daad-duad ko siguro. Oo, adoon ti ka. Di ra ba ko kadaog ang mga botilya dira. Ato, lagi ikaw niya. Gigi. Malakaw na ka kay mga ko dari. Ha? Nawag mo na kung uyab eh, nabaw na siya nga. Pahuway ta, kapuya niya. Manawag lang na tuyo. Lo, Lo. oh my love. Dara ko balay bikin na ko'y payo. Sa payo ni mo. Washing. Masing-masing. Oo, ganing motor siguro. Kamao kani. Kamao kani no? Oh. Kamo sige pong kumayang motor. Sige na, pagdali na. Init pa kaayo niya na lang eh. Saan siya eh. Siya. Sige sa kaguba ng motor ni mo po. Asa ni mo masing-masing. Labam lang ka og tiningog ba na yung laba? Tag sa kabarangay na yung labahan mo na guba na yung masing-masing. Sige, nagstorya na mo. Sige na, bye. Sige, mana ako pa daw. Ay, naku, kainit pa ba ya? Kalami pang itugan eh. Pastila na yung nahigog matag. Babae. Ay, tuon na inatupugos. Balang init. Ha! Ay. Init pa kayo. Hab! Hab! Oh! Ano ka? Bawa sa diya kay... Ayaw, inadali kay nagpagilakaw. Oh! Huli na eh. May tinaan ka kanila kung una ipa-trabaho ninyo. Ay ko ba ni? Okay, malakaw ta. Sa may diferensya ni. Bawo lagi, di mo siya mondan. Ayunan. Sa ayaw na di. Ang diferensya na naharap ni Picto. Hindi naman doon. Okay, kuha ko para bato na ako kung anak. Balik ka dito, nangumpra. Saan naman ni si mama? Uy! Kuhaon ko na ko niya! Ay, kasipon! Lagutan, buga trabaho itong binotilya. Kung di pa karagaho niya nila. Nagbantay na din ako ron. Ay! Bantay na din ako si mama. Wala ko kuha ah! Itas ko. Naman di arin di Picto, oh. Ay! Agay taron. Kaya mo ay. Samtang. Ay, wala ako kabantay nga ako, an. Oh, dabi! Buka. Kapoy ka. Kamot ay. Mga ano dagan Napaayo pa ko sa kuan. Napaayo pa ko sa motor. Ingon-ingon pa kakuha-kuhaon ko mo to Saan ako patagdagan pa pagkuha kasi. nimo nga nagpaayo pa ko sa motor gi. Una pag ipayo kay sa washing gani kay kuan. Kuhaon ta ka. Sa pagkuha dito na abot lang ko dito, kaya pang kamaabot. No, minsan di ka naman ani. Painom na mo sumuyad no. Tinda na. Oy, Yes, tinda di kang tinda yung ani kinaghan ma. Painom mo tong yab yung batik ignaw. Naong unggoy, bat pagyod, batik ignaw. Sus, tong pa. Yes, bahala ra ka sa mga babisita ni mo diya. Basta di ko karan ito mga yaboy. Batik ignaw, pinalitan pag red horse. Sus, piting pagkabati ang naong, murag toko, murag tiki ang naong, di ba sabitan, piti padauta, piti papagkaito ba?
Ito ba? Sige, sige, pagbulit ka, di lagi ko ganang at yung mga uyab, kay batik ignaw. Sus, tiguang pa. Sus, yeah. Ang kung ka naman, batik ignaw. Sus, tinglaguma, murag unggoy, murag gorilya. Sus, bitik ka. Sis, ay, wag kay, lapot na yung mga bisita diha, ma. Ay, malaw rin yung mga bisita diha. Basta kay, arigit yung uyab direro, kay, bubuan ko ng tubig init. Kita siya sa akong kinumo, dako kaya ako masulo. Kumo ako, pitinag ka dako, ha? Sus, ano na? Unsa man imong gipanutin ako? Pati mong pagpanglait, pagpagdaot mo ako. Pwede ka na yan. Ingon dito ko nimo, dito ka, minaw! Kuya, kuya. Inom dito, kuya. Wala, kuya. Pag inom niya, sama ka ma. Lahi dito kape si kuya ma. Kaya na-stress si kuya. Si kuya man yung gipakuha na ng mekaniko. Di mekaniko nila. Mama, kanang, kapoy kayo, init kayo. Isang dalit kuya, nagdala na kuya. Wala na kuya. At kailan naman sabi kuya. Wala na. So, yan, nagkaanta mag-oras ni mama ha. Sige na ma. At doon ako sulag. Pagbuhat mag pitog